Gikan sa mga lungga sa banakon ug uban pang malalang mananap. Aniya na siya. Para matabang pagkuy-kuy sa mga lagutmon nga wala makit-i sa inyo ha. The strongest ninja has arrived. Paghuman niya inom sa kape sa engkanto, murag ni Askil siya kalit. Umiadto siya dayon sa kamutihan para manguy-kuy dito ah. Unya na timingan pod nga wala ang tag-iya. Mao nang nagpadayon siya sa iyang mga birada. Unya gilamian siya pagkuy-kuy sa mga kamuti. Lami jud ni manguy-kuy tag kamuti sa motag di at tinanom. Pughad og dili lagat jud ning kamuti ha. Kay nakatilaw naman siya niya. Kay hatag mag-agi ang tag-iya. Unya tamis pa jud na kita para nagunag gisto. Basin matingala mo ba nga naigisto may mga sako basurahan dinhi sa una. Unya gitamnan lang tug kamuti kay sayang ang yuta tabunok ra ba. Ang recipe day nga pagahimo na to karon, recipe ni nga kabilin pa sa mga katigwangan. Basta kay pagtan-aw ra diha aron masayod ka. Siga imong duha ka mata. Kay pati pod ako wala masayod og makailani nga recipe. Lisod yun ning scientista ba? Nya ikaw nga nasaag og naglantaw ani nga video nya Bisaya ka, i-comment og taga-asa ka. Kay magpadatag Gcash. Bitaw comment ra gud. Nangawat ra mga tag kamuti. Gcash na ba?
galon mo.